Hi guys, mazong adlaw ninsong tanan guys. Mo na ron nagamang ikatulong adlaw na ron na mo guys kay apil naman agatong orientation. So ika 3 days na namo karon. So dami dari guys, gi-assign mi daring kagawad. Kay ngano ganiha gilang mga hinagbasan na ri iguran mga nga pahak. So karon namo nagatong gitarong ugo na char. Kay nagvideo ko lang kay manzo nang natay kuan ba? Ebidensya. So, padung mingat to guys sa to tapos tumoy. Kaya gabanto naman gi-assign dito simbahan. Ang kami in taon dari kami muigi. Bala dari skuan. Daplin sa karsada nga. Inagian naman ni ganiha guys. Taso amang giutruhan. To natugikan. And hantod dadto. So ato mi dadto ron. Ang mga kakaubanan, ang gagaw. Re, di akting silhig in taon. Ipang abog-abogan minija. Mapriso ka. Video ko. Na. Ipatiwas man din kagawad. Poblasyon. Ipatiwas mo. Ebidensi. Silaga. Guys, sagamong agi pinasinaw na gagud na ha. Kitams. Pinasinaw na. Kita na gud taong dagom. Kita na gud ni taong danig tungaw. Tapos ay magtungaw na ni kurong babit na sagbut. Kuha na ron. Ikatulo na ron kaadlaw na mo guys. Nataman rami ugma. Kay kuha naman Bibi Santo o Birni Santo di na tamo andan no. Kay kuha naman ang adlaw na mga santos. Ang mga guys, na tiwasan rin naman dari guys. Dari nga side. Dari ko. Dari mayroon na ka yung dump truck. Taman mi dito tumoy guys para to. Kumbati mi. Kumbati yung taon sa panglabog. Tanarakas ko anay. Anarakas lulandong yung taon. Pagpandong. O may landong ko dana lagi. Kalipat po kong dagpadzong. Pandong na mas na nag-jacket guys. Ganiha kayo man tarong nga daris sa gibo. Unat na kay kwarta. Lagi. Kaya lisira ang kwarta. Masin ka do mangitag mamiso di ta mo lihik guys no. Batay mo dul. Ako pa dari guys ya. Sarang tiwasan. Diyan ako mag-video guys. Nigma. Human-human na namo og wawhon lagi na hang sundang. Dami sundang A few moments later. Buhay sa mi guys, karedot kay grabing inita. matay ka na. Pangawat to guys to. Tama na naya. Guys, nahuman na miss among gunahan to. So, balhin na mi. Ato na mi datos do simbahan. Tama sila.
Guys, dahil namin simbahan. So, dapat sila datuin taon. Anak ni atong pulit no. So, dapat sila dito guys, ang guna to ah. Muna po. Mana ba? Palit sa kong tubig kay grabing nang hawa na bugnaw. O na di ka subugnaw. Pila? Dos. Pandang hawa uy. Kuya ate, oh, para pag yan yung balik. Uli lang na dili. Yan na. Humanamig pirma. So, ugma na pod. Tomorrow again guys. Ato na Miss High School. Kuya Peg, ipa-review mi inyong agi mo. Ang uli na mi. Unang kay. Bato pa mo makauli na. Kapit pa ko na tus guys na kuya. Kapitun. Di ka salito. Ay, waman. Padung kus palawan guys. Kay naigi padang ate. Ang kuwaon. Naigi pada sa ate. Parang Gabriel. Salamat ka tuti. Gipalit og saging. Apple o orange. Wasa ko guys. Is palawan. Then na guys. Nakuha na lagi padang ate. Parang Papa Gabriel. Salamat ka Jut. Ere. Pasilan. Thank you, Kajote. Sumangita na ko lakatan. Kanang hilaw-hilaw. Kita ko darag lakatan, guys. Kanang di pa kajulutong. Guys, sangita ko lakatan. Kaya mo ko ang Papa Gabriel. Salamat, Kajo. Thank you so much, Kajo Darite. Kahit na kog lakatan, apple o orange. Karon. Kita sa kog kuan. Kanang di pa Kajo. Kini. Ay, buakon man. Hirain. Sabi na naman. Di, pila kilo? 50. Lumadag. 50 siya. Dara guys, nadana ng 100. Anso naghahadiha kay. Ano naman ka na? Ano sa kami lain? Takog apple. Piras. Ay, piras. Ano? Pila man nagbuok? Medyo man na kay malamig. Tag 20. 35. Ngita sa kog apple. Parang Papa Gabriel. Parang Tag 50 na. Isa di day 2.25 ti. ay bangas ka. Lagi. Di na madago ba ko na. Di day, guys, di na madag 2.25. Ay, mahal na kuno kaadyo. Ikan pa na iguan. Nakbok. Pila na. Ito guys, 5 ka apple. O, guys, ang giapil lang ingat to. Data pa orange. Dahil ang orange kay lain na naman. Mura naman yun. Namizungot naman ito eh. Ayaw na. Wala ni. So, karin na laman di ah. Nga rin na laman. Mangita na naman ko na tuwa. So, 345 tanan guys. Danay apple, danay piras, danay kiat. Isa yung nga na. Punti up. Punki. Isa? Punti up. Punkiat. Punkiat to guys. Ang dada na po ilakata ni Papa Gabriel. Salamat ka, Zote. Salamat. Ako yung discount ni Ja. Salamat. Tagaan ko discount ni ate. Thank you. Then ate, palit na kog lakatan, apple, orange, o piras. Like, punkiat di ay, punkiat. Ngita sa kog orange. Salamat ka Ago. Napay orange guys. Thank you. At Salamat. Diyan rin na ah. Diyan na. Diyan na, tinapalit na ho. Lakatan, orange, apple, piras, o punkiat. Punkiat. Diyan na, punkiat. Diyan na po yung orange, ang gidugang. Thank you so much. Muli na ko, bye. Salamat. Seto day. Palit sa kupan guys. Tara guys. Palit ako dari be. Ay, putok. Palit sa putok guys. Kaya manigin ang Papa Gabriel. Cheese bread 30. And donut 20. So muli na ko guys. Nagmamanahan dari palit. Kupan. Okay, ara. Thank you.
sponsor ang pinalit, guys. Pauli na ko, guys. Sakay ko Kuya Dario. Mungari siya, guys. Marin doon sa Kuya Dario. Contact my number. Kontak mo. Sa mong number ya. Contact my number. 0912-808-3026. 24 hours na. Makatulog pa pasero. So, muna yung sakdan siya, guys. Kailangan ko sa una pa hantod karon. Muna yung mong suki. Sa respuan. Palawalan. Diyan na kusbay, guys. Abot na kusbay, guys. Diyan. Papa Gabriel. Diyan, nagipalit na hag itong ipadang ate. Salamat. Palit na hag, lakatan. Ano, guys, ang favorite ni Papa Gabriel. Ano pa? Yan ang lakatan ni mo. Lakatan. Salamat. Okay. Dapat lagi mong orange, apple, piras, and kalipat ko spoon, sana ni, pun orange sana ni. Kalipat ko nga na rin gagmay, guys. Pun kiat ko no ni. Murag orange, Naday, talaki. Daday orange, na apple. Uy, kimya to kaning amin ni mama. Minsan ni mama. Napay panda na. Napanda ya. Piras na. Palit ko piras, guys, do ka buok para Piras. ha? Pero Yeah, ganyan manong piras. Kana. apple na dako. Apple nga big. Pag thank you ni ate. Salamat. Thank you, te. Thank you ni ate ug ni kuya. Salamat ka Azo. So isa di papagabrel ito srip, guys, kaya rong di si Jama dalig ka daot. Nanipait kong pan. Kaya donut o karing kanahan nanggi kuan suwat. Nanggi suwat. Dapat pay ko mo rin favorite ni Papa Gabriel. Yung pana, putok. Mana? Salamat ka Jote. Danay ko ang Papa Gabriel. At salam ka Ajo. Darag isang favorite putok. Mani ganahan Papa Gabriel, guys, putok. Ano na? Lipay ka Diyos Papa Gabriel. Hindi na isang lakatan, hindi na isang mga prutas. Salamat ka Jote, si mong gihatag parang Papa Gabriel. Salamat ka Ajo. God bless. More blessings pa nga mo balik ninyo. Salamat. Kaya lipad ang Papa Gabriel. Salamat ka Ajo. Diya, umang adlaw guys. Birthday ng Kuya Gail. Gail, Tracy na. Nanakoy ulitaw. Babaw. Nanakoy ulitaw. Umang... Batangihat. 13 to 3 sipod diyan. Batangi Barbie babaw ma. Ay Barbie, nga Barbie na bayot nas kuya. Di ako. Ikaw di ay. Puhunay na birthday nimo sunod tuig 2024. Umang adlaw guys, mauag ika 13 anyos ni Kuya Gail. Batangi. Ja, umang adlaw 13 pod. So guys, mo na ika 13 ni Kuya Gail, ulitaw nas Kuya Gail. Laron dali ka dos panahon guys. Salamat ka Ajo. Kay nana may ulitaw. Kamauna yung tao mga hikon res bay. Mga tao yung maasahan na mga darig sugo-sugo. Tapos buhiyon. Kuha na yung taon. So mga adlawa. Bao ni guys. Huwag na ba'y mahimudan eh. Madyo naman ugma makasimba. Huwag na ato lang po nga na misa dari sa amo. Makasimbas Kuya Gail. Mas buntag. Buntag ag misa. Makasimbas siya. Pero upalis. Klasihan man. Madyo laman og naay misa og ninig kahapon at sa dakang simbahan. Kay pasimbahan na laman mas Kuya Gail. Karong bisingan siya. Isang adlaw na tawhan og mga adlaw. 13 nas Kuya Gail, ja 13 pizza 13 padugma. So timing jud kaadto guys. Salamat na mo sa Ginoo nga hatagan siya kanon nagmadong panlawas. Para man na importante guys ang madong panlawas daning kalibutan na. Yes no. Malipay naman sa tang ginikanan nga way pamatian at ang anak kay mga gazud na pinaka kuan nila nawa sila bation yes no asa ra man na po nang handa-handa og nanay mamiso o karon wa pa gazud kay gipit ag panahon so magpalit na mig na pala importante na makaon guys so kita-kits ta ugma guys sa mga another vlog o basin og pansita na naman sa Kuya Gail ugma kay nangad sa isang birthday ug mga adlaw. See you tomorrow guys sa mga another vlog. Salamat sa inyong pag-uban na mo kada adlaw ug sa mga wa nag-skip sa mga ads. Salamat kadto ninyong tanan guys. Dako kadto nagtabang namo. Thank you so much. Thank you so much kadto ninyong tanan guys. God bless.
And salamat kadyo sa mga wa nag-skip sa mga ads. God bless gazin din tanan guys. Arang dakuan na gazin nagtabang na mo. Salamat kadyo. So di man dyan natin mapagastanan guys nga. Di mo skip. Kay naman dyan uban nga i-skip na. So salamat lamang gihapon ko sa mga mutanaw. Daghan kadyo salamat. And karon dyan kuha na guys straight gazin nga kaning hang video is to add sa trabahoan. Kaya pwede raman po na ibilin na rin las Papa Gabriel. Kasos Papa Gabriel di man lagi ni sa hilig na ni mag kung kuag video si Kimya tinuon so basi ka rin ng ibilin po kun ag kanang kamera aron maka-video pod sila dres bahay. Yes no. Kita-kits na naman tawag mga guys sa mga another vlog danis among channel og daghan-daghan kadtong salamat sa mga wa naga-escape sa mga ads sa mga videos. Salamat and God bless kanunay. Amping mo tanan guys. See you tomorrow.